Jeremiah 16. Unya miingon pag-usab ang Ginoo kanako. Ayaw pangasawa o panganak dinhi niining nasura, kay ang kabataan nga mataw dinhi ug ang ilang mga ginikanan mga matay sa makalilisang nga mga sakit. Walay manghilak alang kanila og dili sila ikalubong. Sama sa tai matapok ang ilang mga lawas diha sa yuta. Mga matay sila sa gubat ug sa gutom ug ang ilang mga patay nga lawas pangan-on sa mga langgam ug sa mga ihalas nga mananap. Ayaw pagsulod sa balay nga may nagbangutan. Ayaw pagsubo alang kang bisan kinsa. Dili ko na sila tagag kalinaw o pakitaag kaluoy o pagmahal. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang mga dato ug kabos niining nasura managsamang mga matay apan walay magbangutan ug molubong kanila. Walay magsamad sa ilang kaugalingon o magpikis-pikis sa iyang ulo aron pagpaila sa iyang kasubo alang kanila. Walay mangaon ug mag-inom uban sa namatyan aron pagduyog sa iyang kasubo. Walay mopakitag kaluoy bisan pa niadtong namatyag amahan o inahan. Ayaw pagsulod sa balay diin may nagbangkite aron mosalok kag inom o kaon sa katawhan didto. Pamati kay ako, ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel nag-ingon. Pahilumon ko ang mga pagmaya o paghudyaka, ingon man ang tingog sa bag-ong kinasal dinhi niining nasura. Ang katawhan dinhi makasaksi ini kay tabo niini. Inighisgot mo niining mga butanga ngadto sa katawhan. Mangutana sila kanimo nganong silutan kuman sila ug ingon niini kaapait. Mangutana sila kung unsa ang mga kalapasan o buhat nga dautan nga ilang nahimo batok sa Ginoo nga ilang Dios. Ingna sila nga ako, ang Ginoo nag-ingon, ang inyong katigulangan mibiya kanako og mialagad og misimba sa mga Dios. Mibiya sila kanako og wala nila tumana ang akong mga pagtulunan. Apan labaw pa ang inyong gibuhat kaysa gibuhat sa inyong katigulangan. Kamong tanan nga gahig ulo, dautan og dili mosunod kanako. Busa hinginlan ko kamo gikan niining nasura ngadto sa nasod nga wala hisayri ninyo ug sa inyong mga katigulangan. Didto mag-alagad kamo sa mga Dios adlaw ug gabii. ug dili ko kamo kaluy-an. Mingon ang Ginoo, moabot ang panahon nga wala nay manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinuon manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga mao ang buhing Dios nga nagdala sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan ug sa tanang nasod diin ko sila patibulaaga. Dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong nasod nga gihatag ko sa ilang katigulangan. Ako mo'y nag-ingon niini. Mingon ang Ginoo, ipakuha ko ang daghang mga mananagat aron pagdakop niining maong katawhan. Padad-an ko sila mga ngayam aron pag-ayam kanila gikan sa tanang bukid ug bungtod ug bisan pa sa mga lungib sa kapangan. Nakita ko ang tanan nilang gibuhat. Walay natago bisan usa. Nakita ko ang ilang mga sala. Pabayron ko sila doble sa ilang sala ug pagkadautan. Gihugaw-hugawan nila ang akong yuta sa ilang mga Diyos nga walay kinabuhi o gilukop nila
Sa mga Diyos ang yuta nga gihatag ko kanila. O Ginoo, panalipdi o hatagi in taon ako kusog. Tabangi ako sa panahon sa kalisod. Muduol kanimo ang kanasuran gikan sa lagyong dapit sa kalibutan ug moingon. Ang among katigulangan nagsalig sa mini nga mga Diyos nga wala gayoy gahom. Makahimo ba di ay ang tao sa iyang mga Diyos? Dili. Kung binuhat sa tao, dili ka na tinuod nga Diyos. Nag-ingon si Yahweh, busa, niining higayuna, pailhon ko sila sa akong gahom, aron makaila sila nga ang akong ngalan mao si Yahweh.